Dili na tugutan nga magsaulog ang usa ka barangay og araw kung walay pruweba nga ipakita kung kanus-an nahimo nga barangay ang usa ka barangay. Kini ang gibutyag ni Mayor Ben Canama atul sa gipahigayong employees consultation kaniadtong adlong Lunes, Mayo 29, 2023 sa People's Gym ning Dakbayan. Matud pa sa mayor, gitugutan niya atong una nga magsabong ang mga barangay kung mag-araw. Apan karon naabusaran tungod kay magtari pa gihapon bisan humana ang araw. Mao nang wala na itugutan nga barangay nga magpahigayon og araw kung walay klaro nga ordinansa sa barangay. Ang araw sa barangay ug sa syudad pa na magitawag nga charter anniversary o pagkahimong syudad. Ang pagselebrar sa araw dapat kung unsang pitsahan na himong barangay ang usa ka barangay. Dugang pa sa mayor, wala na magselebrar og araw sugod sa June 1. Wala na usab tugutan nga magtari tungod sa araw. Tungod kay i-review pa kini sa sanggunian kung ma-approve na kinahanglan nga magdala og pruweba kung kanus-an nahimong barangay ang usa ka barangay. Kung walay mapakita, dili usa tugutan nga magselebrar. Alang sa yanong balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.